kamusta ka mo? Mayong adlaw. Ani ang health tips para sa Good Morning Philippines. Mga kabombo, kabalo ba mo? Permi ba maluya? Sige bag sakit ang ulo? Murag permi ka po, bisan wala pa makaayo na buhat. Wala na mo'y gana sa daw adlaw nga buluhaton, ilabi na gyud sa trabaho. Ayaw pasagdini nga mga sintomas. Basin signal na kini nga nang inahanglan og pagtagad ang imong lawas og pangutok. Sa atong pagkabisi sa trabaho, pamilya ug man pang responsibilidad, usahay malimot nga atimanon ang atong kaugalingon. Pangutana ang imong kaugalingon. Insakto ba baka ang imong pagatiman sa imong lawas o sa imong panglawas? Basin wala na nimo nabantayan pero daghan na daig ka gipamati. Ayaw hulata nga magkadako ang problema. Buhata ang mga lakang karon pa lang. Ani ay mga simple pero epektibong health tips para kanimo. Number 1, sakto pa ba ang imong tulog? Unsa ang angay buhaton? Panikamuti nga makatulog og 7 to 8 hours mata gabi. Likayi ang cellphone o TV usa ka oras wala pa matulog. Himo ang hapsay o gilom ang palibot sa imong kwarto. Likayi ang kape o bugat nga pagkaon sa gabi. Ang saktong tulog makatabang sa pagpaligon sa immune system, makapaayo sa mood o konsentrasyon, natural nga paagi sa lawas aron makabawi o kusog. Ang tulog mao'y natural nga pamaagi sa lawas aron makabawi kita o kusog. Husto nga pagkaon. Husto ba ba ang imong ginakaon? Unsay angay likayan, sobra nga fast food, instant noodles o uban pang instant meals, pagkaon nga daghan og mantika, asin ug asukal. Unsa ang angay kanon? Gulay sama sa malunggay, kamote tops, petchay ug uban pa, prutas sama sa saging, mansanas ug uban pa, isda ug ubang protina sama sa itlog, whole grain sama sa mais, brown rice ug oats, pagkaon ug punong bitamina ug nutrisyon. Ang himsog nga lawas magsugod sa imong himsog nga plato. Ang masunod nato ang pag-inom og tubig pirmi. Nganong importante ang tubig? Ang tubig usa ka pangunang gikinahanglan sa lawas, kini makatabang sa husto nga sirkulasyon sa dugo, pagpabugnaw sa lawas o regulation sa body temperature, maayong panlawas sa kidney, paglikay sa dehydration, maayong paglihok sa utok ug lawas. Pahinumdom nga moinom ka og 1 to 8 ka baso sa tubig matag adlaw. Dobleha ang tubig kung init ang panahon o kung aktibo ka. Likayi ang ilimnon nga daghan og asukal sama sa soft drinks o energy drink. Siguraduha nga makainom jud tubig matag adlaw. Tips para di malimot sa tubig: magdala pirmi og tumbler, inom matag pila ka oras. Apili og pagkaon nga naas og tubig sama sa prutas nga pakwan ug pipino. Ang masunod mao ang likayi ang bino, sigarilyo ug droga. Ang bino makadaot sa atay ug utok, makapahinay sa reflexes ug konsentrasyon, makatabang sa pag-uswag sa bisyo ug dili maayong batasan, nagpataas sa risgo sa aksidente ug away. Ang sigarilyo makapasamot sa ubo, hilanat ug sakit sa baga, kusog nga hinungdan sa lung cancer, heart disease ug stroke, makadaot sa imong palibot or second hand smoke. Ang masunod ang ilegal na droga, makaapekto sa utok, pamatasan ug mental health, makadaot sa relasyon, trabaho ug kinabuhi, makaresulta sa pagka-addict, krimen ug kamatayon. Unsa ang healthy alternatives? Dawata og sports o exercise, kabuuban ang pamilya og gihala nga positibo, pag-ambit sa simbahan o community activities, pagpatan-aw sa health center kung naay bisyo nga gusto buhian. Masunod mo ang regular nga ehersisyo. Makatabang kini magpalig-on ang imong lawas ug maka-boost sa imong mood. Nganong importante man gyud ang ehersisyo. Makapakusog ini sa heart ug baga, pagkontrol sa timbang, pagpakunhod sa stress ug depresyon, pagpaayo sa sirkulasyon ug tulog. Pila ka oras ang gikinahanglan? 30 minutos nga ehersisyo kada adlaw, 5 ka adlaw sa usa ka semana. Pwede buhaton sa simple nga paagi, sama sa paglakaw-lakaw, pagpanilhig o pagtrabaho sa balay, sayaw, hampang og bola o bisikleta, stretching o yoga. Pahinumdom, ayaw kalita og bugat nga ehersisyo, mag-warm up una, magdala og tubig, paminawa ang imong lawas o makasinati og sakit.
Tips aron magpadayon sa regular nga ehersisyo. Buhi sa routine. Buhata sa parehas nga oras matag adlaw. Apil sa group exercise o tabang sa aming mga higala. Himua nga malipay ka. Pilia ang kalihukan nga malingaw ka. Gante ang imong kaugalingong human makabot ang goal. Ang masunod, panggaon ang mental health. Unsaon pagpangga sa imong mental health? Ilhon ang mahimong gibati, dili ka angayan nga maulaw kung mubati ka kasuko o kasubo, kapoy o kahadlok, natural rana, istoryaha sa kasaligan, ayaw pag-ikog istorya sa pamilya, barkada o usa ka health professional, pag-practice og self-care, saktong tulog, pagkaon, paghulay og pagbuhat og butang nga imong ganahan, gamita ang pangayo og tabang, kung dili nimo kaya pangayo og suporta gikan sa Department of Health or mga barangay health center o sa imong trabaho. Ang masunod, mao ang regular nga check-up. Maski wala pa kay gibati, importante kayod. O gano importante ang regular check-up. Ma-detect ang silent killer disease sama sa high blood, cancer, diabetes. Nga walay klaro nga sintomas. Makasave ka sa dako nga gasto kung sayo madakpan ang sakit. Makatabang nga mapugngan ang komplikasyon sa existing illness. Makatabang sa mental health kay mahibalo ka nga okay ra ang imong lawas. Gikinahanglan ni sa mga trabaho, scholarships, insurance o uban pa. Kinahanglan gyud nga magpa-check up. Importante nga magpa-check up pero tuig. Kay matud pa gani, prevention is always better than cure. Mga kabombo, hinumdumi, usara ka buok ang atong lawas o gunahuna. Kung dili nato atimanon, walay lain nga mubuhat para nato. Ang imong trabaho, pamilya, o tanang responsibilidad. Mas malipay ka nga buhaton kini kung himsog ka. Lig-on ang lawas ug malinawon ang huna-huna. Busa karon pa lang, buhatan na ang lakang para sa mas himsog nga kaugmaon. Ampingi ang imong kaugalingon, kay importante ka. Mga kabombo, mo kadto ang paghatod kaninyo sa health tips para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Marcabanos para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!